Ang atong unang pagbasa, sulat ni San Pablo nga sa taga Efeso, naghisgot nga sa wala pa buhata gani ang kalibutan, kita gipili na sa Ginoo aron maiyang mga anak, balaan ug walay sala. Mura bag apil na sa blueprint sa Ginoo ba? Wap anya buhata ang kalibutan. Sa to pa, wap asad ta buhata. Lingiyay mong tupad ing na balaan ka. Ing na kuno. Balaan. Kinahanglan jud kuno tang mabalaan ug way sala. Plano nas Ginoo. Pero kining plano sa bisan unsang klase sa plano basta dinis kalibutan, wa gid nay siguro. Hastang planos Ginoo, wa gyapon siguro nga matuman. Nya unsaon man aron matuman ang planos Ginoo, kay plano ra man to. Nagpada siyag mga propeta. Haron maoy mo guide nato unsaon pagsubay sa plano, kay kanang plano ug wa gyud engineer nga motuman ana mosubay kamaong mutan-aw anang plano di gina matuman. Apan unsa may gibuhat sa mga tao sa kalibutan matud pa ni Kristo, ang mga propetas Ginoo gipatay. Ngilingay imong tupad. Ing napila na imong gipatay nga propeta. Ngana ko no. Napilay imong gipatay. Hibaw jud ko mulingo gina, moingon gina. Oy, wa ko'y gipatay, patay gud taon. Pero niingon si Kristo, kamo, iyang giingnan ba kato mga tao sa iyang panahon, silutan mo tungod sa pagpatay ninyo sa mga propeta sugod pa adtong panahon ni Abel, katong unang anak nila ni Adan ug ni Eva, si Abel matog si Cain. Di ba gipatay mas Abel? Kinsay ni patay ni Abel? Si Cain. Kay ngano man unsa may kinabuhi ni Cain? Si Cain nagpuyo sa garbo, si Cain si Abel nagpuyo sa pagka-maampuon o pagkabalaan. Ang taong paggarbuhon masuko gina sa taong balaan. Muna kita og maliwat ganita ni Cain atong patyon ang mga buotan. Na kinsa may mas buotan, ang gamayng bata o ang ginikanan? Kusga, kinsay kanunay kasab-an, ang gamayng bata o ang ginikanan? O tanawa, ni patay na kas propeta. Kay kanang buotan, labi na ng gamayng bata, bisag wa na siya gisulti, duna na siya gibuhat nga murag nagsangyaw unsaon pagpuyo ang kinabuhing balaan. Pero dili taganahan kitang mga makasasala nga mga dagko. Gitawag tag mga magtutudlo ang mga ginikanan, mga teachers na kamo mo'y unang teacher sa inyong mga anak. Before ang inyong anak musod ngadto kinder or daycare, niagi na nas inyong kamot. Daghan na nagnakatuna ninyo. Unsa may inyong gitudlo sa inyong mga anak? Ngayon no? Katulong lingi sa imong tupad. Ngayon na, kumusta mang imong anak? Balaan? Ngayon na no? Unya, ugwa gani anak, ngayon na, kumusta man imong pag-umangkon? Balaan? Ana, kaya na, masad mo yung mga pag-umangkon, naasad mo yung mga igagaw ng mga bata, balaan o yawanon. Kung nahimo ganing yawanon ang mga batanon karon, pasabot ana kitang naguna mga tiwasonon. Mga naon ninyo hasta ako naon tiwasonon na. Naingon ako, pader mura lagi kag nidaot nako tiwasonon.
Nagkuan ko nag-diet ko aron kunuhay dugay mamatay pero patay ra gyapon Kitang naguna, kita mo'y nagtudlo sa gasunod nato, mga magtutudlo ta. Daghan kay tag mga gitudlo nila kunuhay atong mga balaod. Pero matod pa ni Kristo, alaot kamong mga magtutudlo sa balaod kay inyong gitipigan ang Yahweh nga moabli sa kaalam sa Dios. Hasta kamo di san mo ganahan mosulod. Unsa maning kaalam sa Dios? Ang kamatuoran sa kinabuhi. Kita di sa taganahan mo atubang sa kamatuoran sa kinabuhi. Daghan kay tag mga bakak, daghan kay tag bakak. Ganahan ta magpuyo sa bakak. Bikin sa dinhi ang wa gyud ka pamakak ta sa kamot. Sige. Awa. Ablihi ang pultahan sa kamatuoran. Atubanga ang kamatuoran. Kita kasagaran mo patay sa kamatuoran. Ang ato rong mga magbabalaod sa simbahan o sa gobyerno. Daghan kay nila di hinuntanan. Mga bakakon. Patyon ang kamatuoran. Di ba? Ug mao na kay ato mang patyon ang kamatuoran. Pinaagi aning atong pagsupak-supak sa balaod, ginamit ang atong tawhanon kunuhing pagka-bright o pagkamaro. Unsay kalainas bright ug maro? Ang bright knows the truth. Ang maro, unsaman? Makes lies truth. Sakto ba ito kung in English? Atong binisayon. Ang kanang taong bright, unsa nang bright sa Binisaya? Sharp mind ba? Bright. Murag Binisaya naman sa ito. Bright tao. Sige, kanang bright nga tinud-an na yung bright kaning mukat-on nas tinuod sa kamatuoran. Kanang maro ang bakak ang dili tinuod himuon yang tinuod. Muna mo to maru gini mo kay ang dili tinuod himuon yang tinuod. Maro ba? Mauna ang kinaiyas, yawa, kaning, maro. Paragod anang mga karon tanawa ragon na dihang mga hiring-hiring anang atong mga naadiha ron gahiring-hiring na amna social media. Magtan-aw ta ba? Nya atong i-relate sa ato sang nakatunan kay naka-experience man putas ilang giagian, makaingon ta maro gid ani nila. Nasa tay makaingon bright ta ani niya. Ang bright, mailhan mo. Ligon og baruganan. Dili magpaling-paling. Nga naman, kay bao man siya tinuod, dili siya magpaling-paling sa iyang baruganan. Mauwaw siyang mamakak. Pero ang maro, murag yung tarong kayo pero bakak di ay. Klaro aning ato mga naong. Sige. Lain na sang lingi sa imong tupad be inaunsa man ka bright maro nakano inaunsa man ka bright ka o maro. Oy sus muna kung ato na ganing patyon ang kamatuoran, labi na gyud ang kamatuoran sa atong pagtuo, gipatay na nato ang propeta sa Dios. Hangtod karon gitawag ta nga mahimong mga propeta sa Dios. Mao bitaw nga sa atong pagbunyag kitang mga Kristiyanos labi na ta mga Katoliko nakadawatan niya ng threefold offices of Jesus: priest, prophet, and king. Pagkapari, pagkapropeta, o pagkahari. So, propeta ta. Nya ang tinuod nga propeta nagsangyaw
sa pulong o sa kabubuton sa Dios. Unsay kabubuton sa Dios? Matud pang San Pablo sa unang pagbasa, nga mahimot ang mga balaan, mga anak sa Dios, o ang katapusang tumong nga mahimot ang magkausa, usa ka katawhan, magkahiusa diha ni Kristo. Maunay ultimate plan of God. Nganong gihimot ang balaan, nganong gihimot niyang anak niya, aron magkahiusa ta niya ang sentro si Kristo. Unsa may gitudlo ni Kristo? I am the truth. Ana. Unsa may niguba aros kamatuoran sa kalibutan, puwerteng daghana, mga yawanong buhat. Matud pa sa akong usa ka kaila, ug mituo sa ko siyang gisulti, siya ang nakahugno gyud ron sa kinabuhi sa tao, Father, kanig yung bisyo. Bisyo. B-I-S-Y-U. Bisyo. Naa din ay meaning ang bisyo di ay. Nakuunsam, isa na mo na ay meaning, Pader, ang bisyo. Mura mo sa nag-meaning anang pideya. Kaya ba mo meaning pideya? Ay na lang. Bisyo na lang ta, bisyo. Unsa may meaning sa bisyo? Ang una po no, kana kunong B kay biga. Ang in English anang biga kay lost. Di ba usa sa 7 capital sins? Muna tungod anang biga or lost, pangabit, prostitution, rape, sexual molestation, sa pananguban, homosexuality, ana, biga na. Nya dako kuno kay naggasto, dako kay nagbudget ang pagtuman sa atong biga or lust. Mahal kay nang bisyuha. Mahal. Ang mga bana ana bisag unsa kadakog sweldo basta mosud na ganig pangabit, hurot ginang kwarta, away ginang pamilya, bungka ginang pamilya tungod anang biga. Oh, way mga hari, kings, queens nga masudlan ana nga dili malusno ang kinabuhi ug daghang naghikog ana. Gani ni kanta ana si Imelda Papin ba to? Ang dami ng winasa. Natahanan. Ano? Ikaduha kadang ay inom. Hubog-hubog. Inom. Si Kristo mo inom anto pero dili pala hubog. Pero kanang inom di ang ipasabot kana yung inom nga bisyo ba nga hubog yun. Ya, hapit kada adlaw inom, wa nay kwarta, mangutang pa, manghagis pa, magmaoy pa. Grabe sa nagdamage ang inom. Ang S, sugal. Sugal. Kana sang sugal, grabe ang damage hangtod karon na magani koy mga napagi ako mga igagaw, ako mga suod kinabuhi og mga kaila. Karong panahon ko no naggrabe na jud kaayo ang sugal kay ngano man naa na sa internet. Og nangabuang sa sugal ang gikas bata, batan-on og tiguang. Naay mga overseas workers, mga seaman padagko kay nagsweldo, naputos nas utang tungod anang online sugal. Wa mo kay bawa na mga estudyante mangawat nas ilang kwartas ilang ginikanan, mangilad nas ginikanan tungod ni apil anang online nga sugal. Di kata malusno ani sugal. Unsa may gibuhat sa atong mga pangagamhanan pagpugong ani, tanawa lang sa social media unsa ilang gibuhat. Sunod ang Y, yup-yup or suyop, drugs, drugas, shabu, cocaine, marijuana, sa pananguban di ang inyong ipangsuyop. Mga syrup, rugby, yup-yup. Pero ting daghana sa ani gahitak sa ni ang mga epekto ani patay, daghan kay kawat, tulis. Karon ni baha na ra ba sa ning sugod kuno? Wa pa hinoon mag-flood.
pero nagsugod nagbaha. O ang katapusan, ang utang. Utang. Pila ka mo karon ninyo ang wagyo'y utang. Taas ang kamot. Utang. Hastang atong nasod, purting dakuang utang na karon. Nga ako ito gitanaw-tanaw. Pila to? 15 trillion pesos. Ug atong i-divide sa 119 million kuno ta karon ka mga Pilipinos. Mo average og tag 127 mantingali 2,000 ang kada usa nato. Makabayad pa katana sa utang planas Pilipinas. Nya ang utang sa imong mamagpapa. Ang utang pagid nimo personal, kabayad pa katani, nalubog na tas utang. Korting utang. So kanang bisyo, masulbad ra na kung mosunod tas pulong sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo? Love, purity, biyai ang sala. Turn away from your sins. Inighimo na to aning love, purity, o sinlessness sa atong kinabuhi. Mga wagtang gining bisyo. Mawa, purity against lust. Love against all those other things. Labi na ng sugal, utang, o uban pa. Mao na, ang kalibutan kay na puno man aning bisyo, ang resulta, patio nila kinsa tong mosumpo sa bisyo. Mao na si San Ignatius, kay gisumpo man niya ang bisyo, gipatay siya. Si San Lorenzo Ruiz, gisumpo ang bisyo, gipatay siya. Katapos ang lingi sa imong tupad. Ing na mosumpo kas bisyo. Ing na mosumpo kas bisyo. Patay ka. Mo gina pakamatyan ginatong ang bisyo naman. Pakamatyan nato ang ebanghelyo kay okay ra gyud kay mga matay ta muadto man tag langit. Ang Yahweh sa kaalam mao gyud si Kristo. Ang pulong ni Kristo. Luwason nato ang atong nasod pinaagi sa pagpuyo og kinabuhi nga way bisyo. Unsa tong B? utang. Manindog na ta mga way bisyo.